igsunan ang atong sender si Chikay. Kina kong problema bahin ni sa kumbana nga sigag mata unya upaw pagyud. Unya sensitibo na kaayo ba dali ra masuko. Basta makadungog lagbahin sa siga og mata og iyang upaw masuko dayon uy. Mao nga daghan ang naglagot ani niya pero aro inyo kimasabtan ang akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito kapiling at kayak ako. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang sa'yo. Farida ng buhay ko. Na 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 na. Hanggang sa bawat sandali kapiling ka. Sana Farida ka. Sabah sa niya. Uy, unsa man nahibaw ko. Oh, kakapoy ni mo nahibaw taong ko. Basta mo hayag na gani ang palibot, buti pasabot anak ka. Kay ikaw ang nagdag kahayag din sa ato dong. Ano ko tawag ko man day? Nga, buto na unaon. Ikaw man gidong takay, ikaw man gidong itawag og ilaw ng tahanan. Pero klaro gyud nga nagdag kahayag ikaw. Kay sa pa lang daan nimo, perti ng suwawa. Hayag na tayo. Samot pa inigsigas imong mata. Na, kayaga. Ito san mo na yun? Nagdaog naman mo ha? Oy, ponder. Ngan, ragyoy na ponder nimo pero imong matag, wag yun na maponder. Gilang. Nagdaog ka lang ko. Di pala ka na kasaway. Atugan, hug bintana. Na! Ay, sa ato pa, may plano gyud kang muhog nako. Wow, oy, plano ko taon. Unsa dito mo gisulti day karon unsa dito? Ingon ko, og di pa ka anak ko asawa. Imo na kong ihog sa bintana, unya kay bisan unsaon asawa man gyud ko nimo. So moabot gid ang panahon nga imo gyud kong ihog. Di lagi. Sawa ko na ko ka. Nya, ihog no bintana. Pinangga ako ka. Bantay bitaw ha. Day. Kanang sige nga ni mo na kog sigag mata ba? Upaw pag yun. Sakit akong kawin na parang ako eh. Mama ko na ikaw lang musulti na ko ana. Makapugong ko sa akong kagalingon. Pero og lain na gani mo musulti na ko ana nga maunang ingwanin mo ni ko. Bugal-bugal na nako. Aw. Magmasingganir na ako. Lupa nung kumo na. Baw ka na ponder. Mabitag sigihan kang sulti bahin ana. Sigihan ako glitok nga mauna imong mata siga upaw ka para maanad ka. Buhan og lain na imong sulti ana makapugong na ka. Kay baliwa naman lang nga nimo. Ay, di man gyud ka makapugong kun dunay imong hingan nimong upaw sigag mata. Oh. Anad uy na unsa man ka kay makatabang mo na nimo. Oh. Wow. Sige lang basta ikaw. Wala problema. Lakaw na, ado atong gilungag nako dito kaw. Kung napawang na ba to? Pag nga siga to. Ano yung paong dahi? Sigahay mong mata. Tapos siga. Cute. Kumusta naman mong ane? Okay naman, tay. Si Punder, kumusta naman? Okay naman, tay. Pero ambot na tawhana, eh. Di ba ka na siya high blood, no? Nga ano man? Nah, dali kay magsuko. Pero may lang kakitag away. Santissima, nga ano man ko no? Tungkol na niya pagkasigag mata tayo niya, upaw-upag yun. Ambot og, di na siya naliwat ay, uy nga, hiyong man kag mata. Ayaw ko apil-apil tayo. Iya pagyuntang apilon. Ay, alam ka bala ka tay. Wala ay nakadungog kita ratay. Maulag pero ayaw nang naglito ka. Ay, wala problema tayo, uy. Kanang nagibog lang yun ko. Libog sa unsa naman sab. Libog. Kay ang anak, ang mata, alive na alive. Power kayo, siga kayo, murag 1,000 volts. Pero ang mata sa amahan, murag perming kaduka. Kana. Okay na ka anak tay. Okay na. Lagi. Sige, okay. Tay, napot ay power mo anak tay. Napot ay pander tay. Na tay ay. Iyan na katay. Taon. Mesuroy kay gila ay ko dito bukid. Mas maayo man sad nang naa ka diri tay. Ano man? Para maibanan og gamay ang kasuwaw ining baya. Ay! Padulo sa dinang ko na. Pita gid. Ano day ka? Masuko day ka. Suko ka, ha?
Ngano naman sad mo, ha? Ngano mo? Mag-awa na sad mo. Kani siya tay ay high blood kaayo, dali kaayo mo react. Time pa, sikay. Bida, tanaw na ako, murag ikaw may tingali high blood. Nganong ano ako ipasanginlan ninyo oy? Nasuko ka, sikay. Wa tay oy. Aw lagi, abi na kong nasuko ka. Suko gud taon, lipay man gani ko ngani aka dinhi kay. Ay, mag-abot na gid ang kahayag ug ang nagkaaw. Apil ko ato, sikay. Tay. Apil ko ato, ha? Way labot ang sigag mata. Biday! Nga nang apil na yun ninyong sigag mata, ay? Ako lagi na yun. Ako na! Ako na! Sapa mo? Suko ka punder? Suko baka! Ano yun? Bakit patay yun ang suko? Benuhang na, Pander, ha? Ang humayas laong ni mo. Ako may imong iduot sa bungbong. Wa man ko'y kaatrasan. Taro mo na yung pagkatao ha, basig magna. Lagot ka ko, wa mo'y kaon niya. Rawa. Ikaw man sagot. Pasiga-siga man sa kasmata ni mo. Nanalad. Isgot mo sa nanan akong mata. Salig lang ka tayo na. Kapundiro ng mata ni mo. Ako asiga. Ikaw ba? Ayaw na lang kung nagtubagi ang kasuko sa mong asawa. Kay liso na kayo. Ha? Mga pas mo ta. Mayroon mag ikaw ray mapas mo. Mapagahan ba ako dire? Kani ba yun? Ako may manhuukan mo yung tanda noon. Saan tayo saan ako ani oy? Saan maging saan ako ani day? Kanir yung pagkasiga na kong mata? Dili man. Saan day? Asa nang imong pagkaupaw. Gito na diyo. Kayas ko ay. Asa ka man pa doon, ha? Kundi, asa ka? Basta ko ba, wala. Siya tayo nagmay lang. Di lang kayo na ito palabian kayo. Uy, may nagsugao, suwawa. Uy, suwawa kayo. Suwawa ka na. Pundir mo na, tol. Si Pundir ka na. Pundir! Tawag na niyo? Kataan ko na niyo mapart, ha? Uy, hala. Ang tao ba di ay? Naabi na ko pusti ni. Sigam ko. Kamu ba? Bugal-bugalan di ko niyo da. Bugal-bugal ng tao na bugal eh. Tanaw na ko, tol. Bitaw. Murag magbida katong Katong bida. One Punch Man. One Man Upal Punch. nga sigag mata. Di ba? Bida no? Bida na niyo, eh. Garay na mo da. Oo. Bida. Sos. Unsaman. Tayo sana ko kaniyot kanong suko. Unsaman. Gusto ka sinigay ang mata. Bugal-bugal mo da. Sinigay ang mata. So may gusto ninyo, ha? Bugal-bugal ninyo, ha? Di ba ako? Bugal-bugal ninyo. Ay, porbida. Kalma lang, tol. Bida ko bidjar ng abuha, tol. Medyo. Di. Magpatay na ninyo. Di. Magpatay na. Ay! Kaling na bisam! Ay, unsa man ka tay Sergio? Ay, makuratan man lang tani mo, oy. Dahil pagdali ato as Punder. Nakakita o away ato. Ha? Nga naman? Ambot lang. Basta kaya ato dito. Dali, naghanap ba kayo tukong na dito? Ha? Nakakita na sa sumbagay ang akong bana, tungod yun anang bugal-bugal nga ingnon siyang sigag mata o niya upaw pagyud. Unya, ang sao naman ini ron, ha? Daghan mo may reklamo nimo kay imo manggipangkulata tong mga istambay dito sa tindahan. Ang kuya may nanguna de. Sila man. Huwag ka manglabot nila. Mao lagi na akong giingon ba, di ka magpadaan ng sungog-sungog. Unsa man ka, uy? Ano sa tanang upaw ikaw ron man sa masuko, kadaghang upaw diha, Napagdaghang sigag mata, kadaghan anak nila, ang ubagay nag-vlogger na, unya ikaw masuko na hinuon ka. Nya, saan nga manginit sa dayo ko? Kay murag ilan do kong gibugal-bugalan, klarong kayo ba? Saba, uy, ka na kang dako. Tanawa na ng uban, Tanawa na uban mag-content, tuyuon pa magay nagsiga ilang mata. Siga pa magay na si Muha, masuko na sila, nasuko na. Wa man, ikaw rin sige kasuko.
Ay, mabitaw gianad ta ka para sa ingon, di na ka mo react o di na ka maglagot. Unya, usa naman eh. Unya, saon man lagi nga maglagot man yuko. Mubuo tayo sila. Ha? Mubuo sila. Ug tarong man na sila, di sila magbugal-bugal sa ilang isikaingon. Nawa natin mo anak pundir. Uy, ang imo na lang yun. Kanang kuan, pangandam. Pag-atubang og kihas barangay. Kay reklamo kasi mong gibuhat, ilabi na sa tindahan nga daghan kay nangabuak. Hala, atubang nga to ha? Day supuin na ka barangay tayo. Naa, gihatod na diri ganina. Kinsa may naghatot? Girly. Girly? Katong ang motor po ah. Oo, si Girly good. Nas barangay nagtrabaho. Kano sa mbuno ko mo ato? Sa man, ugma ko to? Mbot lang nimo oy. Bisa karon dayon. Ato ora. Hadlo barangay. Aw, ikaw ay bahala ka. Awa, kita nila. Hadlokon ko barangay. Huwag ko madlok ko eh. Karoon na yun. Tubangon ka ng barangay. Tubangon ka ng tanan. Hadlok na. Tuon na ko. Asa ka pundir? Ato barangay ko. Oy! Hoy! Uy, balik sa diri, oy! Balik sa diri, oy, pundir! Kani, may kinaang kapitan. Naligo ba ka na siya? Di man maklaro kaya nagsiin mangut. Bala na, ako sudlon. Hello, Kap. Ay, bunta, Kap. Uy! Wala ko kapabot sa schedule sa hearing, Kap. Karoon na lang dyan kami anhi. Wala ko makapabot pa. Uy, hindi rami nagpaabot mo din eh. Nanguli na lang mga reklamo ni mo. Ha? Karoon itong hearing, Kap. Oh, ganyan alas 12. Alas 12 dahi. Saan ang oras ako? Abi no, di ka mo anhi. Mga nanguliin lang sila. Ako kibawa na, Kap. Pero karoon pag ko kisultihan na naaday ko'y sumon. Pero ako sultiha, ugma, kanus Mao tungod sa kalagod ako na limian hindi karon dayon pero sige lang kapugwa sila. Sultihan na lang na itong hitabo. Sige. Ang sabi mong side, sulti ko. Kuan Kap. Ikaw kuno ingnon nga sigag mata. Di ka maglagot? Unya, pagkapinan pag upaw. Sinaw uko. Di ka maglagot ala Kap. Uy, kagamay na ng problema ni mo pundir. Uy, huwag maginig mo reklamo yung ako, Awa ha? Kuhaon ko niya akong seed ha? Akong shade. Be, tanawa ko no ko. Itandi ko no imong mata o sa kong mata. Asay masiga na tong tanawon ha? Tanawa. Uy, nagbaga na mas kasigan mong mata Kap. Kita, mau na di ha? Nasa kami tagbayot ng sigag mata ha? Be, kisa makang laki ang masangi na kuha ni. Kung inunaan niya akong mata, aber, kinsa? Kap, kining... Pag sinigahay mo sa inyong mata niya, Kap, tanaw na to kinsay lupig. Kay, di ka diya? Awas, Kapitan, Huwag kayo naman suko. Kung ingnon nimong sigag mata, budlat pag iyang mata. Grabe na kachikay, oy! Grabe na kachikay! Ay, lagi ang pilang budlat, ka na lang siga. Sige, pag binudlatay mo. Unsa? Pag binudlatay naman noon. Pag sinigahay mo diha, sige! Muna akong problema sa kumbana, bisag unsaon masuko gid siya. Unya makakita ra ba dayog sukbagay? Munang nahadlok ko nga mugawas niya akong bana ba tingali kung say buhaton ani nila. Uy, unsa akong buhaton ini? Unsa man kamo ang pasultihon? Chikay. Hello, good morning, Ate Pres! Good morning, ma'am! Good morning, Ate Jen! Good morning. Good morning, Ate Pres! Hello, good morning. Sa Ate Pres kayo nagkutaw na may sa tuang sa panyawan ko, may mix! Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imong mga trabaho, adlaw tanan. Ate Pres! Okay, ugaw ko sang pasalamatan ko liat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ug ingon man
katong dunay mga bukol-bukol sa kalawasan, ato ka nang tabalan aning said panyawan herbal capsule katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa said panyawan herbal capsule. Inig paniudto nimo, maghapon sa gyapon ka kapsula sa said panyawan herbal capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maong gihapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na pudaan og usa ka kapsula sa said panyawan herbal capsule. Og alang na doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kadlok, di na mo angay mabalaka or mag-all, tungod kay doon na makatambal anang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot halang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. Pasalamatan sa nako ng mga migamit sa itong number 1 haplas, ang Sedlin Mituel. Thank you. Labi na yun si Konsyal Dodon Salazar nga ihapong mga tanod po dito. Ihapong ipahaplas sa ito ang Sedlin Mituel. Thank you kay ni mo diha. Kons Dodon Salazar diha sa Poblasyon 3 Karkar. Salamat kay ninyong tanan. Thank you kaayo kaninyong tanan. O sa tanang mga tao kami gamit sa ito ang Sedlin Mituel nga tinunbuang tang sa itong panut pamaol panakit sa kalawasan barikos beds. Katul-katul kuto sa kabataan ilikay pagyuta sa dinggi kon mga plastas sa tuwag Sedlin Mituel nga anara mapalit sa butika, di ba Edwin? Tinood na sa butika kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilang lang tayo pang Panyawan Herbal niya makita lang tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. O kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Panyawan Coffee Mix. Sa Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo sa mga bigamit na ni Ben. Mao nga kung layo sa tas butika, pwede na siya ta mag-Shopee. Shopee na lang para dool ra kay uglayo sa butika kapoy man order lang mo Shopee na dito nga to ang said Panyawan Coffee Mix lami kay natong imno na. Onya, Bam? Good morning, mayong po. Morning nga. Ako, na mali lagay mong Ako t-shirt. dito, Bam. Ang naman. Wala. Para wala di kami no. Thank you, Kuntial Don Salazar, Mayor Patrick Marcellus, atol sa programa sa grupo ni Gulyat diya sa Bukyol, Carcas. Si Salamat former kayo. Mayor Julie Flores. Oo, og si Ma'am Janet, no? Ma'am Janet o si Ma'am Eva. Salamat kayo. Ang inyong mga staff diha sa kitchen, ang inyong mga angel diha sa kitchen ninyo, inyong ba ninyong mga kaabag diha, Kuntial, salamat. Ayaw kalimot ka mo sa Celebrity Kojik Beauty Soup, gluta tayo ang papaya extract. Ano na sa kalimot sangkap na natural moisturizer para magpabilin ka mong younger looking kutis artista o kutis porcelana. Ilapin na ako na kaboy mamatikdan nga dunay blackheads or whiteheads. Ano na ba kayo murag up katol-katol, pugis-pugis, murag dunay itom-itom ang kilid sa inyo mga aping or indapit sa may ilong. Celebrity Kojik Beauty Soap. Ano na sa kini mga sangkap nga pananglitan ng tanaw ni murag dunay mga dead skin mo pero usab kini siya. Ayaw kalimot lamang ha, mo inquire ka mo mga tanan sa butika, mahitungod sa atuang Celebrity Kojik Beauty Soap. Mas maayo nga makita nimo nga doon na kanay said marketing nga tatak ang kilid. Ha? Thank you. Ate Pres! Okay, ang atong sender karong adlaw Si Inday Chikay, Ate Pres. Chikay. Problema ko na dito. Kani nga yung problema, dili mo kayo ni problema nga dako, Ate Pres. Kay Ano man? parte yun sa kalidad siya sa Abana ba? Kani yung Abana, upaw na, tinggal ito. Daan, kaliwat Guwang yun nila. na. Lagi na ka lang mo tiguang na mo. Upaw ba sa Siga sa bata-bata pa ni sila, Ate Pres. Ilaag yun yung kaliwat, nga dali maupaw niya. Sigag mata, sigag ka ng budlat ba? Ang luyom ni siya, susugon na, Ate Pres. Kita yung permiso bagay. Kita siya sumagay niya. Pag adto niya sa kapitan dito, pariyam di sila. Kay gipatawag sa kapitan, kay naman na yung mga kiya, pag kikita nga yun, uy, siya kay upaw sa budlat og bata. Pareha sila. Niya. Suko man si Ikuan ngayon. Sige, ayaw lang mo pag siligayis bata. Pag binudlatay na lang ko. Bro, lang kumindi Ate Pres ba, no? Hindi pa na problema taon kayo, hindi check kayo. Hindi na problema. Nga ba, do yung iba na nga, basig, sige lang kakitag sumbagay taon. Sige kakitag gubot. Tungod na buliyon siya nga lang siya upaw. Mao niya ako problema ron sa kong basa yung saon, masuk ko magit siya. Ano, magkita na ba yung sumbagay? Mao na mahadlo ka, magawas lang ko ba na, si buhato ko ani. Di man naangi kasuko ko. Ikaw sa... Si Ricky garing bitaw bangis. Nakagri to yun. Di man manuyo.
Kaya ang ako pati preswa pa ba na mga tao nga taas ko buhok. Ako ni papawan ganama. Nindot sa palahi ba? Hayahay. Ay palahi niya. Wala kinalag shampoo. Oh, bitaw. Now, di pa yung kakutuon. Ay, di ako na di na Di na bitaw takituon. kakutuon. Ano siya na? Pero ina na, dili na kailangan sudlay. Ay, sudlay. Wah. Oh, pasinawa niyo Kayo. butangan mo mantika. Nindot kita raon. Nindot kita raon ni mo pa dia. Punder. Yung sa may problema di ano, uy. Ang iyangan, punder. Nya siga kisig bata. Di balik. Punder niya ako. Sige, mata tao ko ng punder. Oh. Bam, usawan ba yung mga sa Akong ipantay yan ang mata nga siga. Nga naman. Kung silirap man gihapon. Napay pambit dire, pero in English man basa, paminawa ko ng madaba. Translate tabi di saya, bam. Oh, ato lang Sa i-translate. pagkunin mo, ito listener, di kasabot in English. Oh. Ha? Ayaw man na. Sirach 23 verse 19. This man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. That he sees everything we do, even when we try to hide it. Dato pa kuno, pulo, 10,000 kapilo, kayagon ang mata sa Ginoo sa kaysa udtong tutok. Na nakita sa tanan. Umubalik sa gani po ka sa Genesis Goliath niya ang Ginoo. Magbuhat kitag tao sama sa atong dagway. Mao kuno magbugal-bugal kuno ta sa isikataw. Daw gibugal-bugalan ta nimong Ginoo. Dahil tikay, ingna na imong bana, pasagdahin na lang na, mapiyalan ng katawan. May pa. Nagtingon nga, sigang matay, nga, unya, di na mo kinanglan magso, gugabi, kay hayag naman ni daan. Sakay-sakayan lang niya ba? Total mga tao dito inyo na, ibaon naman na, di man sila mabaguan, kaya di man sila puro. Time sa, di ba kung sigaw mata, ate Pres, na isim pa mo sa Gwitter? Gwitter, Naapod. Naapod. Kaya murag, mabudlat ba? Kanang Gwitter ka na sa suod. Oo, nahinan na. Kung si kawag toxic. O ka nang daan sa gawas. Hindi, nasa suod. Nasa suod. Kanang dili ba mo? Basta, munay kargado. Kargado gyud natin pres musigang mata no. Pasada sa suod pero das ka wati man musiga to pres. Dili. Kung makita gyud nga diburot kay kuan. Dili. Ako lula ang yang Gwitter dili mo ra nagkanang kuan. Dako-dako na mo ra nagbuungon. Wa man musiga ya mata kay basta sa gawas ko no. Kana kuno dili makita kanon to sa sumurog musiga ang mata. Kato imo yabang. Asa. Lain Ito man di bulo siga tubangan. to. Lain man ang siga. Solerat man gyapon. Hindi ka solerat ako yung gitingugan. Nga naman. Yung ko nga magbuwag ta siya. Uy. Mahal ta ka. Oh no. Mahal ta ka kuno. Wala, inito ka. Dawat mas 1,000. Joke only. Dahil kanang ipasuhay ko nung tanaw. Bagsig na sa diferensya sa kuan. Kanang Gwitter. Kay kasagaran ningon na ana man. Pero guwa ko. Natural lang niya. Ay, sagay lang may. Hindi mo ba na pasakay sa kaya lang nga. Ito, pasagdan kaysa na magkita. Kaysa Dober, ayun nagsakit na Kayo, manuyo siyang samot. samot lang sumugo na na. Oo, pero yung katawan niya, Normal man eh. Ang Uy, siga matay. Uy, kurente sa inyo. Dad ako be. Libre halang kong paniod to. Ano lagi. Makita siya kaway, makita po siya kiha, madawat siya sumon. Kung maglagot siya. Sakay-sakaya na lang na. Kaya Sakay. po nang gingon. Ay, naadi ko pang tana. Dahil tikay. Alawa ko no, kanang magduwa mo basketball. Alawa ko no, magsiga bagya po na yung mata. Musiga, dili ko no musiga ba, pero burot. Ay, ano mo burot man? Kay gigwitir man. Salamat mo kaya katitang dalaman na. Kala ko ang puzzle, tihan. And ayan guys, nadungga na po no ang episode karong adlaw diri sa kung ako ang pasultihon no for today's episode July 1, 2025. Grabe kaigang guys sa palibot no. Grabe kaigang guys. I hope nga nasa mabuti kayong kalagayan guys no, as always. O sa mga nag-birthday dyan, happy birthday. Sa mga nag-anniversary, of course, happy anniversary no. Ayot magnolipayon mo karong adlaw. Anyway, ang iyong dunggan guys, kaagi ni Chikay no. Problema siya sa iyang bana guys no nga. Masuko og uliton bulihon. Kasi syempre kisa mo ko'y masuko. Kisa mo ko'y ganahan og bulihon, di ba masuko og yun. Pero upaw manggod siya. Kuan lang siya no, pikon siya guys. Wala siya naanad. Pero kung bag-o lang ni siya no nagpaupaw niya na ulit,
siguro nag-adjust pa, pero as times goes by maanad naman ni siya no. Samot pa pod kay upaw siya og siga pagyud og mata. Para sa ako katanggap-tanggap naman na guys no kung ingnon ka nga kuan upaw kay pwede ra man ka magpatubog buhok. Pero naboy ubang upaw nung wala din gitubuan og buhok sa gana siya. Din ang pagka sigag mata din na yun na siya maulihan. Gawas lang no kung magpa-opera ka, which is gasto kaayo no. So mao na guys no ang dakong problema chikay sa iyang bana tungod sa iyang pagkatao no na nakita siya kaaway no o gipabarangay siya. Og dito nahibawaan niya guys nga ang kapitan po di ay labaw po di ay siga og mata. So nahimasmasan si kuan guys no ang iyang bana kasi pangalan ato nakalimot ko. O ato bangon yun to siyang bana guys no kay kung dili na makasuhan yun siya, di ba kay nagguba man gud siya mga gamit ko no nya no na yung mga nasakitan no, so mahulog siya physical injury. So I hope nangalingaw mo sa drama guys no. Og sa bago na tong drama guys no sa salamat sa mga namati ani no. Ikaw ang gamot, ako ang punuan sa tong part 1. Thank you so much no sa ubay-ubay 472 views guys. O na ay 18 pa no nga kasalukuyang nagtan-aw karon. Thank you so much guys sa inyong suporta no. Sa atong bag-ong drama, ikaw ang gamot, ako ang punuan, Polynesian no sa Kwakidoki. So kapamati guys no sa first part. Yan, nindot na siya guys no. Na makita po dito sa atong views o sa mga comment. So from there magbasa tag comment. Pambasahon guys ang comment ni Sarah Tihano. Wow, nice kaayo, sumpay be listening from Saudi Arabia. Thank you so much Sarah Tihano sa imong pagsubaybay. Abang-abang lang ta guys no kay magtigong pataog drama. So kay kuan man ron sarong adlaw Martes. So duha pa ka episode no, alanganin pa guys di pa ta mag-upload. Paabot sa natunig pinakamubo tulo. Then from Lark Suzu, salamat sa bagong drama sir, nindot siya. More blessings diha ninyo sir. Thank you so much Lark Suzu. Ang atong suking tigpaminawan guys no, daan pa sa una. Og from Akhalix, nice story dong. Thank you so much Akhalix. Lipay ko guys no, nga nalingaw mo sa drama no. From Angel Lopez, can't wait sa sunod na episode. O kanus ang second part po. Siguro Marcolis siguro guys no. Kay magtigong pata og daghang episode. Kini siya taas ni siya nga drama guys no, kay natibo man gud ni ang first part ko ani siya ka episode 8 or siyam. So kung 3 episode guys nara na siya sa mga 30 to 40 minutes. Yan atong panikamutan guys no, Marcolis maka-upload dayon ta kay aron dili mo mabitin no. Di nato ni dugay-dugayon guys ang maong drama. Thank you so much no sa inyong feedback. That is very much appreciated. So mag-end ta guys in 10 minutes na. Igo pa pud no magsugod ang kini ang akong soliran. Mag-upload ta guys og soliran no kay taw-taw na po ta walay drama nga soliran ang tungod sa kabisi guys. Panday mangud ko sa akong CR oy. Kay wala ko'y CR guys, naki-CR ako sa akong maguwang for how many years? 14 years. So para sa daghan pang komentaryo, kay syempre daghan na ba nag-upload ani guys no, og ani nakauna. Kay alauna na. Behind na ta kaayo guys, maghimo na pud tag reaction video no. Dirita guys o dalawang magkapatid natagpo ang magkayakap
sa nasunog nilang kubo. Bitaw, nakita na ko ni guys sa Facebook, no? O, sa Misamis Occidental pala, no? Sa may Cagayan area. Kita na ko ni guys. O karon abot na gud sa KMGS. Kinsa mga anay kapabayaan ani guys. So syempre mga ginikanan kay mga bata pa bay ano nang gibiyaan mangud sa balay. Ug ang issue ani guys kay gilakan mangud sila. Way tao. Way da kong tao mga bata ra. Pero hanggang sa kahuli-hulihan nilang guys, looy kayo ang pagkasunog sa bata. Kasi grabe yun kasunog no, murag lechon baboy niya. Tungod sa kasunog no, na buka ang ulo no, nigawas ang utok. Grabe kang ni guys na panghitabo no. Dili ni malisod ni di ko madawat ni sa mga sa ginikanan ni mga bata. kitang-kita kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Lakoy, nanguya kayo, oy. Isang nagliliyak na kubo ang ina... Bahay kubo rada siya guys. Asam na yung mga silingan ani. O makita o nga na may balay sa unahan. Siya raw walay nakatabang. Sa pamay bisan pag buwan lag tubig kay naugdaw na. Utan ng mga tigas sinakaban ni Misamis Occidental magtatanghali nitong Lunes. Ginoo po. Itong kalayo kay lapas ato pusog kayo. Ang nakakakilabot dito sa loob ng nasusunog na kubo, may humihingi ng saklolo. Dalawang bata na trap sa loob. Bata, syagit siya. Dalawang bata. Murag ko anis sila guys. 4 o 6 years old na. Pero ang mga re-responde, wala raw nagawa. Ang pintuan kasi... Ay, ulahay na pod lang nahibawaan guys. Nahibawaan nila. Dako na ang kayo. Nya ang nakakita pod bata. Mga kuan siya, mga 12 no? Katong interview guys. kubo kasi ang tanging daan papasok. Nakakadena. Gikadinahan sa gawas. Guys, adto nagahay pagkukulang ang ginikanan ani, pwede gan isla makasuhan guys. Og unsa man pud nga kaso no ang pwede isangkat guys sa mga sa husgado nila no. Sino ang nagkadena? Hindi naman pinag-ikapondro na kay kung sila kabalong kuba. Masagdahan lang silang sinibaw. Nasaan na ang mga magulang ng mga bata? Gamay ra kayang balay, mura masyag tapahan. Siguro kung inani kagamay nga balay guys, diharap po ang ilang kananan, mura po ang ilang tulganan guro. Mura magway kusina, pero lagi naugdaw na manggod na abon na. Ang mga batang humihingi ng saklolo ang 4 na taong gulang na si Mark Anthony at ang nakababata niyang kapatid na si Jimuel, 2 taong gulang. Nung mga sandaling nasusunog ang 4 og 2. Okay, ako binahog 4 og 6. ilang kubo, ang kanilang mga magulang na sina Jennifer at Wilfredo nagtatrabaho sa bukid. May nakaila na mo. Nasunog na ba yung balay? Yung bahay niyo nasusunog, bilisan niyo! Bilisan niyo! Nag-uma pala ni sila. No, wa naman na po lagi uban oy. Ay noon, 2 og 4 years old ba ya, so sa gabal gikay siya sa uma no. Unya, syempre uma o takabalo na mga malang mananap, di ba? Mas puro noon dito sa kuan. Mas delikado. Na bat gwapo ra bang amahan? Gwapo man. Bukid. May nakaila Batanon na mo. pasad. Nasunog na ba yung balay? Yung bahay niyo nasusunog, bilisan niyo! Bilisan niyo! Wala kayo ni ato. Muni amahan guys, o gwapo itsuraan ra ba mga bata pa. Siguro na pa ni sa mga 20s. Wilfredo Borlat Jr. no ang amahan sa bata. Gwapo, pero ato makita silang naong guys no siyang mata nga ng hubag no. Pero sa pagkahitabo ni guys, pila ka adlaw na guro ni nilabay kay nagpa-interview naman sila. Nihupa-hupa na ang kuano ilang gibati. Nung mga sandaling yun, may mga residente nang tumawag ng rescue. Police mi sa MDRRB na paniyon dari kay naay nasunog. Pero dahil gawa lang ang kubo sa light materials, mabilis itong natupok ng apoy. Grabe guys, mga bata, matong basahon guys ang ilang mga comments sa mga tao.
From Stephanie's Secret, hindi sa nagbida-bidahan ako ha, pero Diyos me naman, plywood at pawid lang yung bahay na yan. Pero wala man lang kumaya na baklasin yung pader. Suntukin mo lang yung plywood na yan, butas na yan Maugot gani guys, akong kuan nga no mantay nakakuan nga na may balay sunahan. Basin puguro daghan ni kalaban ni sila. Oo, mapapasok ka or masunog, pero malabong ikamatay ng tutulong yan. Narinig nyong may mga sumisigaw na bata sa loob. Wala kayong adrenaline? Sorry, naalala na kahila ko guys, naawa lang talaga ako sa mga bata. Na-feel na ko siya guys. Di na nag-response guys yung comment. Yan din una kong naisip, wala ba tao dyan? Pwede nila baklasin. Totoo yan, inisip ko di man lang baklasin. Mula lagi pong tanang kang guys, wala mangi baklas nga light materials ra. Then from Francis Kaye, pabayang mga magulang dapat makulong. Di masaburo pabaya no, kay nag-umabaya sila. So, takabalo no kung tinuod ba pud nga nag-uma, kay syempre kumingon ka nga naglaag, di siya valid nga rason no. Pwede gyud ka na makuntahan ka sa mga tao. Then from Reggie Fabian, di mo man lang nakakitaan na umiyak or nagsisisi kahit man lang umiyak sa interview. Kung talagang mahalaga ang mga anak mo, kunting tanong pa lang kung anong nangyari, iyak na talaga. Pag talagang importante or mahal mo mga anak mo, si ate parang wala lang. Para sa ako, kuan man gud ni siya pila nakadlaw nilabay niya. Murag lain pud baya maghila ka sa camera no, uwaw baya. Kung makita ang po nato guys no sa reaction no katong pag-abot nila no, nagminatay yun og hilak ang inahan. Sapat naman to kaysa maghilak pa sa camera, murag nagpapaan naman gud nagpapansin dili kung nagmuhalag simpatiya no para mahatag donation. Mo pa na ako. Pero di mat na magkapareha. Munang nahurot nagluha, hilak ang iyang luha mo kung magpasabot guys. Yung nanay naka-smile pa, parang wala lang sa kanila, kapabayaan talaga iyan. Iiwan ng mga bata na ikandaro na parang duda, hindi ko nakakitaan mag-asawa na nagdalamhati. Angay imbestigahan yun maayo guys no. Kung nagi pagkakulang ang magulang, angay sila no, managot. Kay udtong tutok baya po no, udto anong gilakan man pag inag ipatulog nila udto. Grabe po ipaduwa-duwa ang tanan sa gawas. So unsa man inyong opinion guys sa nadunggan nga drama ba o sa atong himong reaction ka. So muna to guys, thank you so much no kay unyo taod-taod magsugod na pod ang drama. Wala upload guys sa suliran. Mag-record ta karon.